Ano na? Guys, tira guys. Ay, guys, ah. Wow, naman. Salamat. Ay guys, pasang buntag. Dahil ning abot ang agaw. Unja na si dadang isda. Di agisir og balde. Tadadang. Wow, jarang presko ha. Naa. Naminunan. Ikaw, salamat anigaw. Anti. Jarang preskuha ani kasi nga ning isda ah. Ha? Guys, mo to sa kusapa kay. To ang anti dadto, manghugas sa mig plato. Guys, yan ang kunwari guys. Ang hugas me. Eh, diyan na pod may guys. Nagpupuong darig tiguan guys di ah. Sa ring isang dari. Na ano. Bro, katig tubig ari guys. Gikan panis kinahan hinad gikan panis kina hilad man sa kabukiran. Hinahilad man sa juta. Hilad man sa bukid. Minerals. Dito, bugnaw na ah. May chemicals. Karon din na sa ilong mo ko ning abot. Jadi jang dahang mga magpagkaon. Arang dinis si tatay mo ko arang butan na sini guys. Ama mo panday na ah. Yung pinanday guys. Dadang alam mo ko di amano sa gulag sa tanong. Dia po si auntie guys, dia ang sila. Napagang auntie naggugutan. Abutan ka upo. Maghinlo sa kog isda guys ha. Dahil dang isda gikag pang-pang. Day. Salad. Saan auntie? Ag iko asuka. Tunuan. Ay lang may asiin ha. Mo na yung pauso sa unas bukaan pa kog naning ganas. Wow. Kani kanang ni kay. Bitaw auntie, angay dyan na paliwatan. Labong na ay. Lamitam yan. Ito sa aming sapa guys, sa ni ante. Nagtangad na namin kadugtubo ante. Ante nabuhin na mga lugbate. Sot-sot, ragtangad ante. Okay naman tapos na galing kay ini daghan na panipak. Ay, Delikados tong kinahanglan na hilangan. Order day. Yara. Order day. Ugasan nagka kay magluto si Wawag og sutanghon. Sa gulag manok wag agaring repolyo dadaan na naman na to. Isa ang lang ito. Di ang ihato dagan ang dali ra man na magisa tungkod. Tas kang kinit. Oh, kanang lamit. Madenggan lagi. Dana ako ng video. Ay, lumaat. Na si ante Ningo pus kinit. Jawi ra ha. Dari pinis. Uwi na ka. Adi na bitsilan ko nakadaot ng bitsin. Majik sarap ra. Mama na palamit ng binit. Magig sarap og bitsin. Ay duhaon di ay. Asa ni uli ihatod ning kutsilyo ante kay hiwag panakat. Oh, palihog po ko ada laman da. Ang dadan naman eh. Okay. Bitaw. Labuhan. May labi na nga uban nga lubog. Kani tinaw jud sa tinuod way ato gikan is juta sang ante atos muto. Ano man ang muto ante na may tubod. Oh, yan naman. Ante aron kay mala karon ko kahibaw. Takda na nas. Ante Kaya gayunan karon day. ko kay dingog nga ang kinaiba ang bungtod na itubod. Mo na giingon nga kanang gikuan nas tang Ginoo unang mga katubigan. Ano to mas iba ang tubod anak manas ubos. Naas kabukiran, di ba? Bitaw no. Oh. Mga tubod naas mga kabukiran nang gidagayday. Sa kasapaan. Ang pagaim nun sa katawhan o kalanggaman. Og ingana kay Kaya wag mo ay. Karon si Huwag nagluto na og sutanghon. Sa gulag manok kay aron makahigop. Naay mga trabahante dire. Ni Huwag repolyo lami jud ni Huwag ba? Di day tong gana salaran ra to. Sutanghon nga sa gulag ganas. Kasagaran repolyo ra. Pagka nagsabaw tagaliog. Di ba sila nagtiwas aning
Pantaw nga na ilauting sa ibabaw. Pwede katugan na diha. Isda manghinluan kay ingon na naa. Gikan ni sa pangpang na sanggab ni Inko Miguel. Daghan nakuha guys. Ano una na mo pare sa sutang mo. Dami ang hante maghinlog isda. Isda na po niya so. Ano na ante na. Pag magprito. Ano na magprito. Pwede pa ni kilawan kay presko pa na ah. Arang preskuhan ti. Ang bisong arig nakita ano po. Guys. Magilaw ta. Dari may agdudat ko. Dalami ka adyo oh. Lami ang isda anti oy. Ito lang ko aning imbis ay haita. Ay Okay prito na na lang na. Okay ra na da kay nagprito. Makuha na ng himbis. Lami po rin na mananagat guys kay libre ka dug sudaan kay manggihatagan ko tong ingko. Guys, tira guys. Ay guys ah. Wow, naman. Salamat. Thank you. Pag-atilina. Tilina. Pero si Auntie Mer niingon siya nga mo text kunog nabay isda. Isa mo text kung nabay isda. Mo ko ando dani. Ay ante. O dito, isa dai mo text ko ating nabay isda. Masin mauni. Salamat po Auntie Mer, dali. Katanan. Daghang grasya. Kato ganing una day nga gamug isda. Oh. Pala sila store og kantidad bato og 4,000. Iyo ba naghahanap ko. Kuan man 50 ka kilos. Wah. Aray. 40 ka kilos. Ano mo guys? Dito Santa Cruz. Unza. Napisikan ka ante. Ala sorry ante. Sama yan ako karong salikdan ni ahang dari sa tubangan. Mabukdo. Di namin unan anti oh. Pero prituhan ba di lami? Anti, makinan kag nga ni ron na imo pod. Nagano Ay maglain ug imo. Asa sa dayon ka ba kani nga dagko. Dudaggo day. Katong dudaggo dari. Kira. Sa dari dudaggo. Kani kay atong aprituhon naguna. Kaning gagmay pwede. Amang lainan. Magprito po ta Gagmay ug dagko, paki ay ki ay. Tangtang. Gagmay dagko, paki ay ki ay. Ang isa sa duha, mabalhibo sa dulo. Luyo, wak wak. Hadlok mga kauban ko, wak wak. Para mga po din marunong bulanon guys oh. Di ba mamuot mo kung kanta? Agoy auntie ning uwan man impas na. Goy, impas Ay, na Ray. ako nabasa. Ang ito nang naipadyo. Sa kaning uwan. Okay. Ang sarate primero. Guys, saya kanta nga parte sa isda nga naay gagmay dagko. Unsa tagan kanta nato? Ang kanta nga gagmay dagko. Gagmay. Gagmay dagko paki ay ki ay may usa sa dulo may balhibo sa lodyo. Di may usa sa tulo may may Himbis. di May hasang sa lodyo. hasang dili hasang kani ba? Silik. Ay may silik sa May silik lodyo. sa kilid. Sa kilid og ikog. Ay manok naman kung ang giingon. Hadlok mga kauban ko sa kwak. Hadlok sa tunok, bakit nga tusok ang hadlok. Dito, taghan ng lain-lain lang klase ante. Napod na badlis-badlis. Bitaw no? Salamat Lord. Anto ka sa tagaagdang sa tong Ginoo day. Hindi man ito Sa na. mga kasi naghatag na ning klasik. Unsa man na? Sige guys. Ha? Okay guys, mara to. Daghang salamat.